Yan na kay. Ada kontenta. Ag-kontenta. Kunwari ka no ko Agin interview na. Sige. Yan, sige. Interview yan. Yun. Sige. Ay, kunwari interviewin na. Win, kunwari ka no, i-interviewin ka ka. Yes. Kit, kumusta nga imit iti biyag, sir? Kasi lahat ma'am, nga problema. Lalo iti pamilya. Pamilya? Apa niya problema ti pamilya? Di anak ko, okay di anak ko na guwami. Pero di asawak ti grabe. Bigbiat pa lang nakangimiwat. Tapos anak ay mas asikaso ti bagbaginan. Talagang nimiwat yung ubrain nan. Kami nga buhok ti kilikili na kyan na ba'y bawasan sa sobrami ti kinakuhanan. Nimiwat na. Awan ti usapan ta nga sabsabali magbagamon di totoo mis nga kuatan nga. Interview lang kunwari magbagam di paiso.